tao na hulog naman sa sala na kinahanglan kita o Diyos noon kinabuhi. Kaya ka ng maayong sabot-sabot dito, Mark, James, dili kita mulungtad. Gawas ko na nato ang kinabuhi sa Ginoo. May ang tiayon, mag-uuma man sila ilang siligan, palaway magkayo, sabot sila mahal. Mahitiyan magsabot yun ta. Kaya ka na itong mga silingan, kwartahan to, 15 gubuta kayo, madunggan silingan, may galing atong kaminyoon nga malinaw. Sabot sila, isa may maayo. Yun ang bana, ako mag-uuma man. Sige man kong kalok. Basta sa putol gani ko sa kung man ay problema, akong balihon akong kalok. Ayaw na kong surang-surang na. So, iyon ang masaudang di ako. Yun siya, baliha po imong saya. Samtang nakas ko sila, kung mabali na imong saya, nagpasabot na, nagka-problema ka. Ay pila ka panahon. Dito suma nagka-problema mga bana.